paling mingawa ka na. Unsa ba magkatahay ta? Oh, sige, pwede. Sige, amot-amot ta. Sipin. Oh, sige. Pilaman. Pilaman itong yamot. Oh, sige. Tagpila man. Nakoy. Wala sa. Kabalo ba mo nga kanin si Toknoy? Di masugot og paamuton ta. Ang iyaang ganahan nga siya ray mo bangka. Oo, sakto. Kaya na magud si Toknoy, di na ganahan o mag-amot-amot ta. Kaya sula na. Di ba? Ayo. Muhatag yun na si Toknoy yun. Once gani mo luot na siyang kwartaron, awa, ihatag yun na. Unol na diretso ron. Tinuod na. Daraw. Uy! Hinhatag. Oh, di ba? Muna ko giingon ninyo. Di ko gusto nga managtulod mo kinsa mo amot. Gusto na ako nga ako na bahala ana, ako na bahala palit anak kay Kabalo ba mo, once muhatag na, di na siya ganaan gani nga ibalik pa ng sukli kay bugata na. Tinuod? Oo, tinuod na. Pasumangil pa na nga, kuhan, gaapik na, pero lang tawa, oh. palit. Kay bro, kuan ha, kanang alas 3 sabi ko taman kay duty pa sa ako, na pa sa ko trabaho. Mo gina akong ganahan ni Toknoy gyud. Seryoso sa trabaho, di parehan ako, tambay ra. Wa siguro ugma, wala po gikaon. Pero kabalo ba mo? Nga, kana si Toknoy, tinagaan kog tag sa kalibo. Usa ka libo? Kanay mo atag usa ka libo? Oh, tinuod na. Wala akong ganahan ni Toknoy kay isip ko sa kabarkada ba, di ko na niya pasagdan. Muna manggaani laman na akong kwarta ng konsumo sa balay pala pagtambal mama. Pabuton pa ni og simana. Wala sa laman eh. 1,758.50 centavos. O na naron, pas mo kaubak. Pero mara magdili man puga pasagdan ani isip ko sa kabarkada. Noy no? Noy. Oh, kana stock noy, grabe kayo na, sugot na og hutda nag-budget. Tinuod na. Oh, tinuod na. Believe kay ko ng pamilyang Toknoy, banggiitan kay na kanang mama niyang kadaot, buhi gihapon na. Tanawa ron. Diba ihatag na nang ipalalit og tambal na yung mama ron. Tanawa. Oy. Taysa. Usa pa akong ganahan ni Toknoy, masugo na. Mao pa na mo palit og ilim nun ron. Dara. Dara choy yo. Choy na di ay. Choy ya matay. Choy. Balik tayo. Apa ni glumboy choy? Glumboy. Ice po guys. Minatay ka ayo sa muroy.